Minahal nga mga igsuon, niaging simana atong gisgutan ang unang butang nga angay pungan sa usa ka tawo, nga mao ang ilang hunahuna. Atong gipatin-aw nga ang kalag mo ay tipiganan sa mga panumduman ug impormasyon nga naa sa utok, laki pang abilidad sa paghinumdum ug paggamit sa mga hunahuna. Sulod sa atong kalag, adunay mga hunahuna nga magpadulong sa kamatuoran ug mga hunahuna nga nagpadulong sa kasaypanan. Ang unodnong mga hunahuna ginakontrol ni Satanas. Kini nagpalihok sa bakak diha sa kasing-kasing o nagapadulong sa daotang mga buhat ug sala. Apan ang kalag nga nagatipig sa espirituhanong mga nahuna o kamatuoran dili gayud makontrol ni Satanas. Ang espirituhanong mga nahuna gidumala sa balang espiritu nga naghatag kanato og gahom sa pagbuhat sumala sa kamatuoran diha sa kasing-kasing. Kung gusto nimo nga mahimong sama sa Ginoo, paningkamutan nimo nga magpabilin ang espirituhanong mga hunahuna nga maayo. Apan, giingon sa kasulatan, ang espiritu andam, apan ang unod kay maluya. Adunay mga panahon nga ang daotang mga hunahuna moabot una pa sa maayong mga hunahuna. Unsaon nato paglikay sa bakak nga mga hunahuna ug pagbaton lamang sa mga hunahuna sa kamatuoran. Aron matubag kini nga pangutana, kinahanglan atong isalikway ang atong mga bakak nga naa sa atong kasing-kasing ug punon kini sa kamatuoran. Kung walay bakak, dili makabuhat og bisan unsa si Satanas ug dili motungha ang bakak nga mga hunahuna. Kung adunay bakak sa kasing-kasing, motungha ang bakak nga mga hunahuna. Kung adunay kamatuoran usab ang motungha. Ang Mateo kapitulo 9 bersikulo 4 nagingon, nasayod si Jesus sa ilang gihunahuna ug miingon siya, nganong nagunahuna man kamong daotan. Gipatayag ni Jesus nga ang daotang mga hunahuna nagagikan sa kasing-kasing. Ang Birhen Maria nga adunay buutan nga kasing-kasing nagtipig sa tanang mga butang nga giingon sa anghel may tungod kang bata nga si Jesus o gipamalandungan kini sa iyang kasing-kasing nga makita sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 19. Gitipigan niya og maayo ang tanang mga pulong sa anghel ug nagsilbi kang Jesus uban sa kinasing-kasing nga gugma. Ang atong mga kasing-kasing duol kaayo sa atong mga hunahuna ug ang dakong koneksyon sa atong mga mata dalunggan, baba ug binuhatan. Kung atong puno ang atong kasing-kasing sa kamatuoran, mausab-usab ang atong mga hunahuna ug kinaiya. Karon adlaw, atong tun-an kung giunsa paghimo sa atong kasing-kasing o kung giunsa kini pagpuno sa kamatuoran lamang. Sa sunod nga semana, atong hisgutan kung giunsa pag-usab ang atong kasing-kasing aron kini mahimong kasing-kasing nga buot sa Dios. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga ang mensahe karon makatabang kanimo sa pagpamalandong og paghimo og matahom nga kasing-kasing nga puno sa kamatuoran. Minahal nga mga igsuon, unsa ang kahulugan sa pulong nga hunahuna? Ang hunahuna gitino isip bahin sa pagkatao og buhat o kinaiya nga nagahatag kaniya og pagbati emosyon kabubuton ug mga pagunahuna batok sa ubang mga tawo o butang. Kini usab mao ang lugar diin ang mga pangunahuna, pagbati ug panumduman nagagikan og mapabilin. Apan ang unahuna nga gipasabot sa Dios mao ang espiritu mismo ug ang kahibalo sa espiritu nga napuyo sulod kanato. Unsa man ang buot ipasabot sa espiritu mismo ug kahibalo sa espiritu nga naa sa sulod. Atong gamiton si Adan ang unang tao aron makasabot kita. Gibuhat sa Dios si Adan gikan sa abog sa yuta ug gihuyupan siya sa ilong sa ginhawa sa kinabuhi ug siya nahimong buhing binuhat. Gibutang sa Dios sulod kang Adan ang kahibalo sa kinabuhi nga mao ang kahibalo sa espiritu. Ang espiritu mao mismo ang kinabuhi, apan aron kini mahimong tinuod nga kinabuhi, kinahanglan ang nagkalaing-laing matang sa kahibalo may tungod sa kinabuhi. Gitudloan sa Dios si Adan sa kahibalo sa espiritu sama sa gugma, pagka maayo, pagpaubos, pagka matinud-anon ug kalinaw diha sa iyang espiritu. Puno si Adan sa kahibalo sa espiritu ug wala na gikinahanglan nga pagbulag tali sa espiritu ug hunahuna. Kaya ang espiritu mismo mao ang hunahuna. Busa ang termino nga hunahuna wala pa kinahanglan na. Apan sa dihang si Adan nakasupak ug nakakaon sa bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan, naputol ang iyang koneksyon sa Dios ug si Satanas misulod siyang kalag nga nagdala og bakak. Mao kini ang hinungdan nga ang kahibalo sa espiritu kay nawala. Ang luna nga kaniadto napuno sa kahibalo sa espiritu kay napuno na sa bakak. Sa sinugdanan, ang kahibalo lamang sa kamatuoran mao ang naa.
o kini mao ang espiritu. Sa dihang misulod ang baka, kini dili na matawag nga espiritu apan hinuon kini nahimong hunahuna. Apan ang ginhawa sa kinabuhi nga gihuyop sa Dios kang Adan usa ka kamhanang gahom nga dili gyud hingpit nga mawala. Nagpabilin kini ingon nga hulagway sa espiritu sa porma sa bini sa kinabuhi. Human sa pagkamasupako ni Adan, ang hunahuna na ilan isip kalag nga nagaputos sa bini sa kinabuhi. Kung ang kasing-kasing sa usa ka tawo nahiuyon sa kamatuoran kini gitawag nga espiritu. Apan kung ang kasing-kasing sagol sa maayog daotan nagadunot tungod sa unod, dili na kini matawag nga espiritu kun dili hunahuna. Bisan pa ang hunahuna nagpadayon sa nga pundasyon alang sa pagpasiguli sa espiritu. Atong pamalandungon kung giunsa ni Adan nga wala manginahanglan sa pagbulag sa hunahuna og espiritu na himong usa ka unodnong tawo. Ang buhat lamang nga nakapahunong sa impluwensya sa kalag nga gikontrol sa bakak gikan sa yawa kay mao ang pupuno sa hunahuna sa kahibalo sa kamatuoran gikan sa belang espiritu. Kung ang kasing-kasing mapuno gayud sa kamatuoran lamang kini mahimong hingpit nga espiritu. Kung atong hingpit nga kuhaon ang tanang bakak gikan sa atong kasing-kasing ug punon kini sa kamatuoran pinat-agi sa tabang sa belang espiritu, ang atong kasing-kasing mahimong espiritu. Aron hingpit nga mapuno sa kamatuoran ang atong kasing-kasing kinahanglan natong susihon ang espesipikong komposisyon sa atong kasing-kasing. Basin magtuo kita nga ang atong kasing-kasing usa ka buo nga butang. Apan sa tinuod, kini adunay daghang aspeto. Ang Biblia nagbahin sa mga sakop sa kasing-kasing ngadto sa tulo ka nagunang kategorya. Ang una mao ang putli nga kamatuoran, ang ikaduha mao ang kinaiya nga naglakip sa konsensya, ug ang ikatulo mao ang putli nga baka nga nailhan usab nga itong mga kasing-kasing. Ang Roma Kapitulo 7 versikulo 22 hangtod sa 23 nagsulti, gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan aniya usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna ug kini naghimo kanako ulipon sa balaod sa sala nga niya sa akong lawas. Kini nagpasabot sa kasing-kasing nga putli sa kamatuoran nga naglipay sa balaod sa Dios nga nailhan usab nga puti nga kasing-kasing. Ang balaod sa akong hunahuna nagpasabot sa konsensya. Ang balaod sa sala nagpasabot sa putli nga bakak sa kasing-kasing. Ang itong mga kasing-kasing nga gitamnan sa kaaway nga yawa. Unsa nga bahin sa tong kasing-kasing ang kinahanglan usbon? Kini mao ang balaod sa sala nga nagpasabot sa putli nga bakak sa kasing-kasing. Apil ang balaod sa hunahuna nga mao ang konsensya. Kinahanglan natong pangitaon nagbakak ug usbon kini ngadto sa hingpit nga kamatuoran nga mao ang pagkamatarong sa Dios. Ang putli nga bakak mao ang hingpit nga kabaliktaran sa kamatuoran ug dali lamang kini isalikway. Ang Mateo Kapitulo 15 versikulo 19 hangtod sa 20 nagingon, kagikan siyang kasing-kasing maggula ang mga daotang hunahuna, pagpatay, pagpanapaw daotang mga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakak ug pagbutang-butang. Kini nga ang mga butang nga makahugaw sa tao, apan dili makahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili una manghunaw sumala siyang sa ilang giingon nga mo'y angayang buhaton. Ug ang buhat Kapitulo 5 versikulo 17 kay nagsulti usab nga ang pangulong pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok nga mga Saduceo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Pinaagi sa maong mga bersikulo sayo natong makita kung giunsa pagpakita sa bakak. Karong adlaw atong paghisgutan ang balaod sa hunahuna nga napasabot sa kinaya ug konsensya sa usa ka tawo. Ang kinaiya na pasabot sa pagunang kinaiya sa kasing-kasing nga naa sa matag tawo. Kini nga kinaiya dili lamang ang kusog sa kinabuhi nga napanunod gikan sa ginikanan. Nagkalahi kini depende sa palibot ug sa mga butang nga napamatuoran sa kinabuhi. Ang konsensya mao ang tingog sa sulod nga naghatag og sukdanan sa paghukom kung unsa ang husto o sayo. Kasagaran ang konsensya usa ka personal nga sukdanan sa paghukom kung unsa ang maayo o dawtan. Kadaghanan sa mga tao nagtuo nga kung ang ilang konsensya supak sa usa ka butang kini dawtan ug kung dili kini supak kini dili dawtan. Apan ang konsensya usa ka butang nga ginabuhat sa matag tawo alang sa ilang kaugalingon. Nagkalahi kini sa matag tawo ug adunay daghang kalainan depende sa henerasyon, nasod, kultura ug rehiyon. Sa pagpadayon sa kalibutan sa pagkadaotan, ang mga konsensya sa mga tawo mas nagabuling ug nagawala tungod sa ilang pagbati sa daotan. Busa ang konsensya dili mahimo nga hingpit nga sukdanan sa maayo. Ang pulong sa Dios ang angay mahimong sukdanan. Ang kinaiya ug konsensya adunay kaugalingong pagkamatarong sa pagunahuna nga gituohan og gibarugan sa usa ka tawo nga sakto.
Lisod mailhan sa usa ka tawo ang porma sa dautan sulod sa iyang kinaiya o konsensya kung siyara. Tanaw nato ang kalainan tali sa konsensya sa tawo, ang atong pagkamatarong o pagunahuna ug ang kaayo sa Dios. Kasagaran, ang kalibutan nagtuo nga ang pagpanimalo sa kaaway kay matarong. Sa kasaysayan o sa mga stories sa epiko, ang main character kasagaran nag-devote sa tibuok niyang kinabuhi alang sa pagpanimalos tungod sa kamatayon sa iyang ginikanan. Ang pagpanimalos alang sa ginikanan giisip nga katungdanan sa usa ka anak ug kasagaran gituohan nga matarong og hustisya. Kung dili ka manimalos sa usa ka kaaway, kasagaran kini gitawag nga talawan. Apan gisugo kita sa Dios nga higugmaon ang atong mga kaaway. Nagpasabot kini nga ang konsensya sa pagpangayog balos batok sa imong kaaway direktang supak sa kabubuton sa Dios. Si Hosea gisugo sa Dios nga pakasalan si Gomer, usa ka mahilay nga babae. Nanganak siya unya mibiya ug mipahilo na sa laing laki. Apan si Hosea gisugo nga paliton siya pag-usab. Laing pananglitan kung ang usa ka suod nga higala nakasala ug ang laing tawo na pasanginlan nga sayop, ang uban nagtuo nga matinud-anon sila kung magpakahilom lang sa sayop ka sa ilang higala. Apan kung mapabilin ka ang hilom bisan pa nasayod ka nga ang usa ka tawo gitratong dili makatarunganon, kini dili matarong sa pananaw sa Dios. Ang pagpamakakay lahi, ang paghusay sa kalibutanon ug sa kamatuoran. Sa unang panahon sa South Korea, giisip nga buutan ang pag-ingon nga nakakaon na kung moadto sa balay sa usa ka tawo. Bisan kung kini dili tinuod, aron lang dili makabala. Bisan nga maayo ang tumo nga dili makasamok sa uban, kini nagpabilin nga baka. Mas maayo nga ipahayag nga wala lang kay gana nga mukaon o okay ra nimo. Ang pagpanghula mo paggamit sa butang sa uban nga walay pagtugot o ang pagpakya sa pagbalik niini, mahimong makita nga gamay nga isya lamang. Apan kini adunay hulagway sa kasing-kasing sa kawatan. Ang dautan mahimong motubo bisan gamay nga mga butang ug ang usa ka tawo nga nagpangita sa iyang kaugalingong kaayuhan mahimong moabot sa tinuod nga pagpangawat. Mao kini ang rason nga si Senior Pastor directly wala gayod mogamit sa bisan unsang butang nga iya sa Dios sama sa mga kabtangan o mga sagradong butang alang sa personal nga paggamit. Aron hingpit nga usbon ang atong konsensya o kinaya ngadto sa kaayo, dili nato pasagdan bisan ang gamay nga sala. Dili igsapayan kung dako o gamay, kung adunay butang nga supak sa kamatuoran kinahanglan natong susihon ang atong kaugalingon uban sa katuyuan nga i-correct kini dayon. Dili kita angay mo base sa atong kaugalingong konsensya kun dili sa pulong sa Dios isip sukdanan. Laing pananglitan mo ang pagtanaw sa kaugalingon nga naporma pinaagi sa pagtudlo sa mga ginikanan ug ang kinaiyahang napalambo niini. Pananglitan, si person A nagdako nga madlukon sa iyang istrikto nga ginikanan busa wala siya kasagaran mo pahayag sa iyang hunahuna. Samtang si person B adunay personalidad nga sayon ra sa pagpahayag sa iyang opinyon ug napakita sa iyang pagsalig sa tanang kahimtang. Tungod kay nagdako sila sa lahi nga mga panimalay sa ug palibot, lahi usab ang ilang kinaiya o konsensya. Kung magkauban sila sa trabaho, bisan pa nga adunay hunahuna si person A, dili niya kinidali ipahayag ug mas mupili nga maminaw lang sa uban. Si person B sa laing bahin, mupasiugda sa iyang kaugalingong opinyon ug manguna sa grupo. Sa wala pa sila mausab kung magkalahi ang ilang mga opinyon, mahimong lisod alang kanila ang pagsabot sa paglantaw sa usag-usa nga musangpot sa kasamok. Si person A magtan-aw kang person B ug mugahinog daw tang pagbati nga magunahuna kanunay niyang isulti ang iyang opinyon ug siya lang daw ang sakto. Tungod ba kay dili ko kahibalo mo pagawas kung unsa ang nasa kong nahuna? Samtang si person B magdumot kang person A nga nagunahuna kini nga tawo dili mo tingog ug dili makigdimbayayong nga maghimo og kalisod sa uban. Kini mahitabo kung ang usa ka tawo maghukom o magbati og kasina tungod kay nagtuo siya nga siya ra ang sakto, nagsunod siyang kaugalingong kinaiya og konsensya. Kung magpadayon kini ug magsunod og manlibak sa uban o mubati ug batok sa uban, kini mahimong mas lawom nga dautan og kasuko. Unsa ang angay buhaton sa gusto nga mausab og mahimong tinuod nga mga anak sa Dios? Imbis nga dawaton lang ang kasamok sa kasing-kasing, kinahanglang gamiton ang kaayo ug kamatuoran aron masalikoy ang dautan sulod niini. Kung dili ka kahibalo sa pagpagawa sa imong opinyon apan dili ka komportable nga makakita sa uban nga magpahayag sa ilang panghunahuna ug makiglalis, kinahanglan nimong susihon ang daotang pagbati ug paghukom sa kasuko nga naa sa imong kasing-kasing.
Labi na kung adunay panagbangi sa usa ka tawo nga adunay lahi nga opinyon o personalidad, ang daotan nga kinaiya sama sa kasuko kasamok panlibak, paghukom o kasina mahimong motumaw sa kasing-kasing. Imbis nga magunahuna nga ikaw adunay sakto, kinahanglan nimong pangitaon ang imong kaugalingong pagkamatarong, kakulang og mga pagkakanaa sa imong kasing-kasing. Pinaagi sa mainiton nga pagampo ang pagbago mahimong matuman. Hangtod karon atong gitan-aw ang mga pakakana sa kinaiyaw konsensya sa usa ka tawo. Sa pagbiya sa daotan ug sa diha nga ang pagbago kay mahitabo, laing framework ang mahimong maporma. Kini mao ang framework sa kaayo nga naporma pinaagi sa kamatuoran. Pananglitan, adunay usa ka magbubuhat sa simbahan nga naghikap sa kasing-kasing sa paagi nga ang magulantay sa pagpasaylo ug pagatiman sa mga karnero. Kini ang panahon nga naporma ang framework nga kaayo uban sa pagtuo nga ang pagpasaylo o pagsabot mo ang tinuod nga kaayo. Usa ka magbubuhat sa simbahan ang nagatiman sa mga kalag kinahanglan magbuhat sa susama nga paagi. Apan ang problema mao kung gamiton gihapon ang maong pamaagi bisan kung ang pagpasaylo dili lang igo. Usahay ang tinuod nga kaayo nagpasabot sa kusganong pagpahimangno ug pagpanghimatngon sa usa ka tawong aron matalikod sa sala. Syempre, kini kinahanglan buhaton nga may malumo ang kasing-kasing, dili sa kasuko. Apan ang usa ka tawo nga adunay kaugalingong pangunahuna bahin sa kaayo mahimong makabati og pagkamatarong sa kaugalingon kung makakita siya og uban nga naningkamot sa pagbadlong sa mga kasala. Mahimong magunahuna siya nga ang gugma angay lang magtabon sa sala o magtan-aw sa uban nga kulang sila sa gugma. Usahay ang mga magbubuhat nagtuo nga ang pangipahimangno o pagtambag sa mga kalag maong gugma o kaayo. Lisod kanila nga masabtan kung ang mga kalag nga ilang gitiman wala magkinabuhi sumala sa pulong. Sukad pa sa sinugdanan ilang gisunod ang mga pagtulunan. Busa ang uban na gunahuna nga ang uban kinahanglan usa makabuhat niini. Bisan kung ang uban makabati og kabugat, nagtuog gyapon sila nga ang pagpanudlo ug pagpaghimangno sa kalag aron sundon ang mga sugo kay makatabang. Wala na lagi konsidera ang level sa pagtuo sa uban. Busa uban kanila direkta nga mapasabot sa mga sayop ug dayon maghatag og tambag. Ang uban napakya sa pagsabot sa kahimtang sa kasing-kasing sa tao o kung ang sitwasyon na kinahanglan ba og pasaylo o pagtabon sa kasaypanan. Uban sa kinaiyaw konsensya, ang framework sa kaayo mapurma pinaagi sa kamatuoran apan kini dili magpasabot nga kini ang kabubuton sa Dios. Bisan pa ni ana ang usa ka tawo nag-insist nga kinitin-aw nga maayo og matarong og dili na mag-usab sa iyang paglantaw. Syempre dili kini nagpasabot nga ang kamatuoran kanunay magbago. Ang kamatuoran walay paglubad ug dili mausab. Ang buot ipasabot niini mao nga sama sa tubig nga mugako sa porma sa sudlanan, ang kamatuoran mahimo nga ipatuman sa laing-laing mga paagi. Mao kini ang hingpit nga gugma sa Dios. Diin ang gugma o gustisya kay mag-usa alang sa kahingpitan. Kinahanglan nato paningkamutan nga sundon ang kasing-kasing sa Dios. Klaro nga madungog ang tingaw ug giya sa belang espiritu. Mahibaluan ang daotan sa atong konsensya ug mag-usab dayon. Minahal nga mga kaigsunan, karon atong gitan-aw ang kasing-kasing ug ang iyang kabahin, ilabi na ang daotan nga naa sa konsensya ug kinaiya. Ngano nga kinahanglan kita mo pailawom sa maayong pagsusi sa atong kasing-kasing. Ang Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 nagingon, angay ninyong batunan ang hunahuna nga gipatunan ni Kristo Jesus, aron mahisama ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Ang Hebreo kapitulo 10 bersikulo 22 nagsulti usab, busa manol kita sa Dios uban ang maminatud-ong kasing-kasing og ligong pagtuo. Duolo nato siya uban sa kasing-kasing nga paagi sa pagbisbis na hinluan gikan sa konsensya nga sadan og sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Kinahanglan natong isalikoy ang kadautan sa atong konsensya ug punon kini sa kaayo ug gugma aron kita makaduol sa amahan nga Dios. Ang Hebreo kapitulo 12 bersikulo 14 nag-ingon, paningkamutin ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao ug ang pagkinabuhi sa balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Ang atong kasing-kasing mahimong tinuod nga balaan. Mahimo kitang mutindog sa tubangan sa Ginoo nga may kasiguraduhan. Bisan pa ang proseso kay lisod kinahanglan kitang maningkamot sa pagbago aron matagamtaman nato ang himaya sa adlaw so walay katapusang langit. Apan ang ubang magtotoo muhunong sa tunga-tunga sa lumba sa pagtuo. Sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 34, busa pagbantay kamo.
Ayaw ka mo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw ka mo padaog sa mga kabalaka. May tungod ni ining kinabuhia kay tingali unyang makalitan kamo ni adtong adlawa. Nagpasabot kini nga kung ang atong kasing-kasing mahuyang mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. Kita mapakya sa pagpangandam sama sa pagkulang sa lana sa mga birhen nga babae. Nagpaabot ba kamo nga may kasibot sa pagbalik sa Dios? O masinati ba nimo nga andam kamo niini? Ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo moabot gayud sumala sa propesiya. Kung dili kita magbantay og magandam, kini moabot sama sa usa ka kawatan ug mahimong adlaw sa pagbasol. Kadtong nagbag-o nga may putli nga kasing-kasing nagampo nga may nito og nagbantay, magpaabot matag adlaw uban ang kahinam sama sa usa ka pangasaunon nga nagpaabot sa pamanhunon. Hinaot nga inyong tungkaron ang inyong kasing-kasing. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamo mausab dayon. Ug may kasiguraduhang makasulti sama sa gisulti sa gipadayag kapitulo 22 bersikulo 20, mubalik kayod ako sa dili madugay. Hinaot pa unta, dali na Ginoong Hesus. Amen.